Para kamu gid anak bitong adlaw kung pwede lang kuguson mo pa yung swinyo kanang bitong VIP gyud ba VIP kanang special child gid ba kanang special child gid ba bulog gid. From Nana Douglas, signed by... Sige, kaya ako i-breakdown siya. And after na, di ba yung tawagon? This is what we did sa di ba, lead ano yun ba? Lead wall, okay. The Dynasty Court last year, projector. Pero akong point na ni Sir, mag-lisod na kung ipa-standby na to sila, the whole 169, asam ni siya na song nga kung i-perform. Sila yung inyong MC guys, sila yung inyong MC nga. Hindi mo nakikita ang ito. Basta, there at 1 o'clock. Alam mo na namin kita dito tayo. Sir, pwede yung Mas mayan. Hindi mo mabalaka nga, nakasuot ako daan sa alas 12, kasi mahugaw ko nung it's not carpeted, ginawa ko. Pero siyalag yung kayo. As in yun. Last hotel is last hotel. Unsa ikon start the program, anak mi na dyan. So, be there at 1 o'clock, para pag alas 2, kompleto na ta, naka-register na mo daan, tuloy-tuloy. Unya, sorry excited lang yung kayo before tama on. What I'm thinking right now is kanang mag-outsource na lang siguro tag singer. Nalo to si tawag ng tanghalan, ilang just, mga lang kong pila to. 5K daw, unom ka kanta. 5K, unom ka kanta. 5K ang kakanta. Ito na. Pati na to, unya, dancer. Pia, makadance pa ka, Pia? Dili na. Pero lisod, ang ako, mag-guess. Paningto na mo ba? Dili, ari ba? Dapat yung beauty. Dili, dili naman min. Dili man misayaw, sir. Dili man sayaw. Ikaw na ako sa sir na. Pero I'm thinking, ako na po siguro i-grab para kamu gid anak bitong adlaw kung pwede lang kuguson mo pa yung swinyo kanang bitong VIP gyud ba VIP kanang special child gid ba kanang special child gid ba bulog gid. Okay, oh my goodness. Sige. Listen natin. Okay, so I am very excited for the day. This is just the beginning of everything. Speechless kayo. Samot tagin siguro nito sa speech at tuwa kasi muhilap na lang siguro mani. Anyway, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord. It is the gift you're about to receive from the bounty through Christ, O Lord. Amen! Okay. Doktor, Widar. Patambal ko, Dok. Sino mo lang ipaak, Dok? Imuhang kuan. Bantay, B. Play ka, Doc. Doc Gavin. Good evening, mga ka-partner. Happy Sunday. Naagihapon ta sa opisina, mga partner. Kaya doon natin itiwas nga mga buhaton para sa atong awarding, no? Nag-prepare ta sa mga names para sa atong mga achievers. And of course, kay oras naman, hapit alas City. Here comes, nagluto-luto mi diri mga ka-partner. Nabalaka ko ba eh? Grabe yung nag-itom yung tutanan ba? Pura na may lagi sir, kini. Grabe. Wala may bodyguard siya rin. Ay, kinila, oh. Sabaw. Panagatan, napay sabaw. Sabaw mga partners, sabaw! Ay, Sabaw! isang isda na siya. Sabaw para sa mga gugmang naughan. Kamot palit man naman. Palit sa kabayo. Alright, panihapon ta mga partner. Santi karong adlaw pero nagyapon ni sa office kay siyempre, Inana na ka-loyal. ingara ta power. Dito rin mga kilitsa kay sigla na kay maglayo mo tani. The Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord. This is the gift you're about to receive the bounty through Christ, O Lord. Amen! Still nagyapon ta diri sa office for final name sa atong mga achiever, no? Kinahanglan ato mahan-ay para maka-start na yun ta og buhat og certificate and nakapabuhat na pud ta og mga plaques. Ato na lang hulatan ang final design para ma-print, plaster na para mahatod na rin diri mga partner.
Para ni sa ato mga mahal na itong mga ka-partners nga nanikamot nga maka-sales, maka-produce og sales sa GMC Realty. Time check 9 kapit. Asabi kami seryo. Happy Tuesday, happy lang gihapon ta mga ka-partner despite to natay mga challenges. Actually, na ako karon diri sa table ni Elaine sa atong secretary. Si Elaine na kuha na disgrasya sa motor last Sunday. So, kuha siya ka-duty kay medyo fracture ang iyahang tiil, no? Pahuway pa siya og mga pila ka siguro ka months. So, grabe, no? Actually, hapon nag-hire ta og kanang panandalian nga office staff but so far wala pa gyud nag-apply. Pinaka-goal nato nga mahuman nato ang mga certificates, no? Sa atong mga agent. Ito lang. Hello. Okay na yung meeting? Salamat sa pag-greet, Mampi. Lagi, at least lagi po yung mga blessing nyo. Yan. Thank you, sir. Sa certificates. Doon na ang ban. Ang ganing pantalan na ambak sa muna. Huwag presyo ha, para di may bawan. Isa na mo sir, tag 3.5. Ayaw, Kahit ang mga Cheers! Pagtuloy ko pa nila. Alena po ta dire, mga certificates guys. Ada na yung kipalatang sulod. Woo! Guys, ano to sponsor? Lagi. Our sponsor for lunch today goes to Ma'am. Kaway. Ma'am Belma. Ampuy. Ang gamayng grasya. Nakatay na yung bike. Nagsugod na din. Tabi pa man siya. Nagtabi pa man siya ng DC. Uy, bike lagi to siya daw. Ako na lang no, saan may gamit? Tama sa ibo na nga mo, di ba? Sir, bakit? Hindi nga lang natuloy ka ni sir? Si Sir Yaco. Kita lagi gamit ka na. Tanaw na gigising dagang kuha. Ayun na, kanila. Si sir ba? Morning mga buotan, maanyag nga mga ambungan nga mga kugihan sa GMC o nitabang sa pagtawad sa certificates. Balik sa Portland. Sana di kami sir. Happy Valentine's Day to all! Congratulations! Congratulations, Ma'am Badisa. Hallelujah. Sales today. Amen. More sales to come. Bam, Vanessa. Sige. Oh. Congrats. Thank you ninyo. Thank you, sir. Sige, ma'am. Congrats. Hi, sir. Chato, sir. Ano to yung mga kuan? Didali-dalikan. Mga kapartner, si Sir Nico, munihang jacket para kuan, protection sa ulan. Tanawan ninyo nga pila ka buwan karon or basta di matapos ang tuiga. Dili ani mangingana. Dili ana basa kalubagan ng sinina. Grabe ka ulan, no? Ganiha ra gyud di ba? Ulan kay mga kapartner hantod karon, medyo hinahinay na noon. Pero ganiha, grabe ka ulan. So ang ato mga agent, struggle gud sila sa kanang pag-sightor kay siyempre nga motor na po sila. Oras alas 7. Taraling. Ito na ba? Bye sir. Okay. See you tomorrow. See you tomorrow. See